Hey guys, welcome back to my channel. Karon guys, kay magplancha ko magkuanday kanang naay magplancha ko og picture. So kanang wala man tay laminating machine no nga para madali ra dito bush so toy na dayon. So ang atong gamiton guys is utok. O syempre, ang utok mo plancha dahil ang atong gamiton is plancha. So, sa pagkailain na itong gagamiton, guys. Ini siya, guys, ang ito ang gamiton. Muna siyang pang-photos, laminating paper. O, man siguro ron. Unja, at unin dyan, iso dari, mga picture na, guys. Ay, bullet. So, pretty ka dyan ko ni guys, no? So, muna nga, ako siya i-laminate, guys, na-develop dyan ko aning tujo, kay para naapod ko yung remembrance ba sa ako ang aura-urahan, kay jawat na po, basinday o manambuktag, tuloy-tuloy, dili na ta makakita ni lawasa. So, mana magpagkuan ko sa inyo. Nag-develop ko dyan ako ang i-laminate na ako, guys. So, gisulod na ko siya dire, pataliwala lang ako, no? So, nga na siya pag-forma. So, punta lang siya plancha na parit nakita. Pwede na ninimos dyan o i-direct o ka ng plancha, guys. Like, nga ni rasa sa bitaw nga na. Dyan, o talawan po ka o init, kung ating madlo ka mapasok na dyan ang imong picture. Isulod nimo si Jari, guys, o. Ingon anak nimo, guys. Ingon anak, o. Money t-shirt. Isulod nimo yan, anak. Dili akong sulod, guys. Kinit si Jari, guys. Saka ka magsugod na o plancha-plancha. Ako, kay dili mo ko talawan, no? So, ang buhaton is magplancha ko nga nakaingon anak si Ja. Bahala na masunog ang lahat, masira na ang lahat, wag lang to. Oy, charot. So, ito na pag-sugdan, guys. Ang ato, do remember nga kanang kuan ba? Nga ang edge tumanon jud na to nga maputos jud bitong tibok na to nga picture niya saka patamudong sa tunga ang diba. So ari ta maguna. Ubunsa nang bakog no. So ingana na siya. Nasunog na si Jano. Ay, kinasunog. Laminate na siya ari nga part. O niya, kari wala pa. As you can see, maklaro ba? O, ana. So, nalaminate mo siya ari nga part. Sunod, di rin na po. Lukop po na to. Taransay. So, as you can see, nalaminate na siya. I-compare niyo mo sa iyong color nga kami. Wala pa diyang hanap pas imong uyab, white na ako. Bitaw no, kuan. Kani, klaro-klaro na rin siya. So, seryoso na talaga pita. So, balik ta. So, gamay na like ko lang. Charan! Kari na po, guys. Kini na po si Zao. Kini na po. O, diba? So, ato na yung padajunan. Lubos-lubusin na natin kasi. Ano man dyan na, guys, basta magmahal tayo, dapat lubos-lubusin na natin. Pero magtira naman tayo sa ating kaugalingon. Kasi wala namang magmamahal sa atin ng tulad ng pagmamahal sa ating sarili. Diba? Kasi magmando ni Mugkaon, ay mo ito dyan, kumudagook dahi. Ay, kinipaday. So, di ito ni pa sa daan ko ano. Sobrang dito time. So,
So, as you can see, naman na siya o laminate ari sa isip kapilit. So, ang bato na to is maglaminate sa tunga. So, as you can see, dumikit na siya. Oh. Na, dikit na ang iyang kanang na laminating paper sa akong dagway-day. Sa picture ba? Diyan, sunod, arita sa halodyo. Makita man mo no nga kanang naasi jay kanang murag hanap-hanap bitaw. Maklaro nimo ang laminating paper. So, ang atong bato na ni is, lansyahan na to ang lodyo. So, diba, muna siya ka nang nitapot na dyan. Nitapot na dyan sa dyan. So, pwede na natin na to siya dyan. Ako ano. Kuhara dyan. So, dira ag-usap po na ako nga gibuhat, guys. So, nindot siya, no? Diba? Nindot siya og kuha, guys, og kanang imo siya iuna og kanang butang diri sa salina. Ngayon dyan, anak pa ni mo plancha. Pero kanang gibuhat, guys, kay akong gisuwayan man po nga dili magtanalawan ba. Ganyan man talaga ako. Susubukan ko ang lahat. Di ba ka magulilyaso? Ay na. Magulilyaso. Ay ka na. Ma-fail ba dyan? Charot. So, try lang po na. Pero, at least, na ko yung nabuhat na kanang kuan ba nga nasakto na. So, mauna ni si Zag, guys, ang product na ko gamit ang plancha. So, basta nung kinsahi ganahan yung judiha o mag-laminate mo og ID. So, pwede raga jud og plancha ang ganito. So, muna to, guys. Thank you for watching. Bye! See you in my next video.